Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon! Gianam-anam mo pamatay ang mga sasa! Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Samtang nagsulti sila si Bebet ug Leo, hilom nga nagparing si Bebet ngadto ni Alan. Og nabati ni Alan ang panagsulti nila ni Bebet ug Leo. Misamot ang pag-amping nila ni Bebet ug Alan. Og kinahanglan nga biyaan ni Alan ang ikatong bahay nga iyang giabangan. Og mangita kiniglain aron malikay sa pagsunod-sunod ni Leo. Wagid ipadapli nila ni Flor og Leo nga si Alan mao gyud ang vigilante. Og gipasabot si Roger nga posibleng buhato ni Alan aron dili gyud siya mailhan. Apan hugot sa ang pagtuo ni Roger nga dili si Alan ang vigilante. Usa ka adlaw niya nagipahibaw ni Bebet si Teresa nga dunay kini bisita. Si Alan di ay og nagtakuban nga usa ka bayot. Og wa sila makamatngon nga miabot si Leo. Karon mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Yes? Sorry, malangan ka na ako. Ngano nagtakuban ka man pagkapayot? Abi na kukuha ka na magkinahanglan, ani, Alan. Para sa unsa pa man di ay ni pagsiki ni magtakuban. Wa na ni katapusan? Hi, Tess! Sir Leo! Kumusta, Tess? Oh. Imo ning amiga? Sir Leo, niya ka man di ay? Wa pagudan niya. Ay, ang akong amiga, si Liz. Liz, ang chief of police din sa syudad, si Sir Leo. Hi. O na niya ang panahon karon. Sorry kung ma-offend ka ni Liz. Pero mas babae ka pang tanawon kaysa tinuod nga babae. Dito ko nga agad magpunto at nga ko pagkabayo talang pagkasultihan, Chief. Si Tess mo'y angay malain, anak, no? Tinuod nga, mas babae pa kong tanawon ka ni Tess, Chief. Uy, nabali, nagyudaero kalibutan, no? Ang bayot na mo'y babae o ang babae na mo'y bayot. Unsay ato ni mo, Chief?
Ako, magpabuhat unta kong press release para sa among bloodletting sa kapulisan. Ako lang unta tong ipahatod din pero nausab aga kong hunahuna. Mao na nga may personal lang yung kus pag-anhi agig suroy-suroy Mas sa labing maayo noon nga personal kang mianhi. Unsa man, gusto kang ako mo interview nimo? Hatag lang ko og laing reporter kay no nakarabay giatiman nga guwapang bisita. Thank you, sir. Yes, yes. Excuse una, Liz, ha? Akong dadon si Sir Layo sa sud. Okay. Excuse, guwapa. Arita ba ito, miss? Bibet! Lingkod. Nafsan ako ang imong mga mata. Hait ka ni mo binunta ng hipi. Hindi ginako kalikayan nga bati ko kapungutan ng tawana. Isa nun saon. Di ka yun mailhan nga ikaw ba yun eh. Ang ngayon ka kayo magbinayot. Matngon, Bit. May mga kauban si Leo nga nasa sakyanan. Siguro yun nga naniid na sila sa palibot. Og lakip lang duha apil sa ilang paniid. Mo nga nagbinayot gihapon ko di sa hinay nga tong storya. Ibaw ko lang. Ay, sige lang, good bit. Hapit naman iba. Taas-taas naman ang gihimo kung hak-hak paingon sa ilang nahimutangan. Pero sigurado dyan ko, day. Mauna ginakog bunlot sa iyang lubong si Leo kay nila ni Roger og Sixto. Ay, dawe. Ay, dawe. Ay, kalabig yun. Ay, sus! Lamiyag yun, ay, da! Abi mo, Bit, lami kayong labayo granada ang ilang sakyanan. Daoy! Damuulbo! Yung tingali ng mga kaspa nila. Chief? Kung may lakaw ka, Tess, okay na eh. Biyain na lang ko. Off na gid ko, sir. Nag-WhatsApp na akong akong amigang bayot. Makikpanuroy man good. Gi-preparar pa nilang tanan, sir. Bahala na sila sa akong mga kauban din niya, ha? Sila na lay mahibaw mo at manimo. Go ahead. Okay? Enjoy, ha? Bye, sir. Bye. Tess! Tess! Yes, I'm sorry, ha? Sir Leo? Sorry. Usoy mga rakit anang gwapa ni mong amiga. I mean, mga negosyo good. Manilaw tiring, sir. Smuggling. Lakaw na, Tess. Kwartahan na bayuta, sir. Oy. Parihas ug height ni Alan ang bayuta. Ready na ang imong press release, sir? Kaniyot palayo ka. Kaniyot ha. Doon na sa ko'y tawgon. Sorry, sir. Tingnan namin, sir. Kadali na kayo. Hello. Binoy. Binoy ni. Binoy. Paminaw. Nahaaman mo sigawa sa aning istasyon sa TV, no? Makita gid ninyo si Tess. Klaro ninyo. Good. Very good. Testingi kuno ang bayot nga kauban ni Tess. Testingi kuno ba kung tinuod bang bayot ka ng iyang kauban? Ha? Testingi. Sige, bye. Ready na ko, Do. Okay, sir. May kape na si Sir Leo, Bit. Leo. Ayaw. May kape. Hindi ko gusto na. Muraw niya tagbayot parehas bisitantes. Okay. Come one, come two. Camera one, camera two. Ready? Rolling. 3, 2, 1, go! Karong Pitsa 15, adlawng Huwebes, ang tibok puwersa sa kapulisan ning dakbayan mo pahigayon o usa ka talagsaong pagpakabana alang sa mayong panglawas pinagi sa bloodletting.
din eh. Oh, Magsulti na sa tag-usab, Alan. Magsulti tag maayo. Eh, bayo! Kung sa isuod, anak, duwa ninyo kabag. batay, Tess. Abe! Mga snatchers! Tabang! Ay, buhay nga ako pa! Buhay! Buknoon ta mo ron! Abe na! Balik! Balik mo! Balik mo! Hoy! Tess! Tess! Musa man? Wa ba mo maunsa? Huwa man, sir. Ha? Pagklaro! Huwa pa na ito. Managa na, matiwas kito sila. Dali na, lus! Diba? Lis mo kay nga ano niya. Tambalos-los ng bayuta. Hello, that is, uy! Napuno ka magod sa mga alahas. Pasig, basag ni! Tana! Excuse, sir, layo. Diba, Tess? Di lang mo reklamo. Di na lang, sir. Huwa man sila nadagawa sa ilang mga bunog. Lala, sige. Nasayop ko sa pagagpas na. Bayot gyud ang kauban ni Tess. Si Tess may misukol nila ni Binoy. Pero dili ngilad nga magduda ko. Kung ang maong bayot mausyalan. Pero dili gyud syalan. Bayot gyud ang kauban ni Teresa. Paminawa ko. Kung di na ko mugamit og takuban, nakasiguro ka nga wa na ang mga tao nga buot mo patay nako. Kiunsa man yung pagsiguro nga naapaghihapon sila. Di na ko magtakuban. Anha na matubag ka ng imong mga pangutana. Kaysa yun raw niya ko nilang mapatay kung di na ko magtakuban. Sorry na. Sorry na. Excuse me, miss. Dala niyo yung order. Ay, mo nga ayaw, jukog pog ni, kung mag-iningon ko ani, ha? Thank you. Usahay. Makaingon ko nga maayong laki kang artista. Endless dreams if you are here. Leo, Naana sila si Binoy? di na sila. Gusto ni mga tao nga muda doon sa opening salvos, kampanya karong gabi. Maya na maniguro, Leo. Kinahanglan daghan sila. Gamit ni mo sila si Binoy, Jer. Gamit kayo. Bye. Bye. Oh, saman, sir. Saman, sir. Kompleto na, mga tao na to. Kompleto na. Basta niya inig imong pagpagigpulong unya, ha? Magsigi sa balik-balik na imong isulti. Pugnan ako. Oh, pugnan na ako. Tanawa ka ra. Tanaw, Mga langit. Bago kanyo ninyong nabati ang pakigpulong sa magpapili isip konsihal ng atong nagbayad. Sa dili pa na mo ihatag diyan ninyo ang sunod nga mamumulong. Sugatong taon na sa masipang palakpakan ang punok sa mga sexy dancers. Ang Whistle Bomb Dancers! Excuse me daw. Ang saman, Noy, ngayaw kaklimos. Na ako'y ipakita ninyong duha. Kini niyabas kong cellphone, kini mga snatchers.
Uy, Binoy, kita man na, Binoy. Kamu gede no. Uy, Yamata, ba't Binoy? Mga higala sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilano. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinuat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording technician Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.